Ayaw na tago-tago diha kay naana. Hello mga bay, kumusta mong tanan? Mga unta karong gabi una kay panihapon na ni namo. Mag-vlogs na sad ta. Hello ninyong tanan, daghang kayong salamat sa uulitin na Tagalog magkalit. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyong suporta sa aking kagandahan. Charot. Okay? Ang atuang sudan karon kay kanang sinugba nga lupoy. Yehoo! Daraog. Unya, doon nami the best nga sausawan. The best na siyang tuyo, yan ay kamati, sibuyas. Oh, maura di ay. Unya, ang among kanon karon is kanon sa kuwait. Dali na, kauban ako akong bago nga mama. Si Mama Irene. Di araog, naapo day ko'y prinsesa, nasa kong luyo, signisi. Dara, among kanon nga dagko kay lugas. Nasa ko ni makita. Di makita silaw kayo. O dara, basta dagko kayo. Dara. Kasi magkinamot ako, ikaw. Kinamot ka. Akong patiulawon sa akong bagong inahan sa bugas sa bait. Pinaka-serve yung mama, 5? Sakto na. Ay sus, lamig yung sudan. Sudan sa bukid. Pepsi ma ba? Tipsi imo. Unya ra na oy. Baso lang ka. Pangaon sa. Unya ra tagay tag baso dito be. Itong baso ka. Okay. Kay basong papa. Ulang gini dito. Amani hapon ta ninyo. Kulang Sino nga nangagi? Di man ka ganat injil ano. Nala siya. Lami biya pagulong ako. Medyo nadukot lang niya. Ako ano yung dukot para. Tayo, suka ya. Oh, sige. Manihapon ta. Uy, sige. Nga unta mga boys. Sinumpat tuloy ba? Mag-moxbang mi diri, moxbang. Mga ito mga boy. Baso ya, dali mi baso ya. Baso mo. Mga ito mga boy. Ay, baso mo. Ay, si Papa. Ay, lagi. Wakit at nahungit. Kanya akong baso, ilaputot kayo. Niya. Ang amo. Dara ang among sudan. Kumusta man mo tanan diha taw nangaon na baka Kunin ang mo. baso, ako nga, tara to. Nangaon baka mo karong mga orasa. Sige na bi. Peps. Oy, unya ra na paningkamot ang hingit diha. Peps ako. Hindi, warandaan. Nya naisawsawan agay kalami. Kuan ba ambot sa saingan sa inyo haning isda kay sa amuan ni malangsi. Inyo ate rin? Oh, mo gyapon mangsi. Malangsi. Malangsi sa inyo, amo Oh, mangsi. mangsira pinabumubo na siya. Pinamubo ra, pinamubo. Sige, birada. Mga unatan ninyo. So, sa pagkakaroon, busy ba sa kayo ang inyong inday? O, bagay na magpangares, no? Pero, bisan pa man, busy kaayo. Nanginabuhi, gihapon, luto to the max, gihapon. From 1 kilo, nabot na ko karong 4 kilos. And thanks to Kaya God. ako. Ay, hey, Hindi man taga eh. Kaluoy. Anong giuna man na nimo? Nga, ako naman. Siguro siya buwan sa brown rice. maay kasuko ma. Ano ma'am? Nga nang giuna man na nimo? Ako masuko nimo ron. Oh, wa na. Wala na tayo. Dahil ito dapat ko sa ada. Ngaon data. Internetan. Naanad taon sila. Internetan magunin sa ulang mga bayan. Ganang gipabangan ni Mama Irene sa mua. Iya, dyan nang iparinubit. Gibungkag niya internetan. Daanan ni nag-offer sa kuha nga. Adto sa balay, basi gusto ka mag-internetan. So, di internetan no. Kundi balay nang gidiyan. Dako kay kog utang kabubuton ani sa kang Kuya Rini. Thank you so much. Ako ginangdalon sa tibo kong kinabuhi di binakalinta. Nya. Ako gisi kay wa na kay gana mo kaon ron. Tunga naman. Yung ko sus. Pero na, lami na mga isda sa ito. Wala, si nanay may pasanggi gabi. Sige na. Ana lang din. Ibutang na to ang sus, tunga. Oh, magtindag. Dili, dito ka sa lingkod sa walay sangganan.
Unya, mo to mga bay, bisag busy kayo, ginabuhi gihapon ta. Sige, pagayon lang gihapon. Salamat kayo sa mga orders. O sa mga upcoming orders, thank you so much. Kuha di anong dako ha. Yun mo na yun. Gamay lang na. Dali, mga unta. Mukbang, dali, apil. Mawal sus. Naamang good. Kita pi. Pagwala ito gamay yung platito eh. Butang sa pilit sa imong plato. Alam mo? O, di ba? Dili na lang mag- Itong taon ang kanang pinuan. Kani. Pinaning kamot. Ala, sige. Taon. Taon, di rin. Birada. Butmon sa kuya rin, ero maglantaw. Ilang taon eh. Lami dyan magkinamot eh. Lami at binamot. Na, lami juga ini. Padayon. Bubugang kang tanungan. Ha? Ini teh dagain na ni kuan, kisawan. Ini ako lang. Nay dili kay. Ba. Na kay bawo na ko nabutog na ka sa kuan. Awa. Papa. Sus Ginoo kabugnaw na ana. Diri. Balak ka niya ra ba? Ay pag inuwi mo na kay daghan may kag ikaw na hapon. Di pa nihapon na di na magkaon sa isa. Kay mawat ana mo tagana nang kaon sa hapon. Inom yun. Inom yun ano. Mahukan man ang gana ni mana ma. Sani ma. Naabungan. Wala. Sige. Ngaon ka ninyo. Musta naman intaan mo diha? Pagmukad na taon mo diha. Bukad na mo diha kay magsalo na ta. Hindi kayo. Sa oras. Kanya ko no. Ako daw binsang orasa. Mana na. Mga cellphone pinduta. Mama. Gusto ng orasa. Ano, gol? 6:49. Na 10 minutes naman lang gaya na ako ng video. Sa mga nangutana kung anong na may resibo, magbibigay lang niya ako po sa mga hinungdan. Kung ano, nga napadpad ko din eh. And then, sa pa inyo mga pangutana diha, just comment down there sa atong comment box. Nasa abot, scroll up lang inyong kuan. So, pasensya na, medyo ngit-ngit karon no? Yung mga nangaluspad na tayo niyan eh. Dara sa suod balay. Mga nabuhat tingag. Kay busy kayo ang kinabuhi. So, kung naamoy mga pangutana, bahin ako. Or, bisag unsa nga, unsa ni mga pangutana ninyo. Ayaw lang po ng pangutana nga, one, below than me. Below the belt, okay ra kaya kain anak ko nga i-manage ang below the belt. Pero below the knee, ayaw lang po doon. Basta, pangutana lang mo. Sa inyong mga group ng masaya. And, I'm gonna answer it to my next video. Kung saan ka nag-selfie ka? Yung mga pangutana. Ako ng Tagalog patagad yung mga pangutana ron. And, shoutout na ko ang inyong name sa inyong pangutana kung okay ra ninyo. And then, kung dili sad okay, so i-comment lang, intay, mangutana lang ko, pero ayaw lang iyon akong ngalan, ana. And then, like that and like this, and so on and so forth. Okay? Siyempre. Galing mo isda, B. Isda. Lami kay singog pa. May sinog babay. Sa bawah ko. Tiyaring, kaon, ugmay na isda kay atuan na tanan. Tiyo, daghan na kay iskong plato kay wanan, surrender si Angela. Okay. Angela, day! Siguro siya ganahan ani, hindi ka ganahan. Si Angela nga nangitom na. Kaya nagaan man, pabalunon. Uli pa dyan, piti ka. Iti anak ko. Sige, sige, surong ki at sa school. Painit.
Nagbuhay ba yun? Ayaw pa init lang daw. Madaot yung beauty. Itom ka. Madaot ba ni sa beauty? Ngaan! Ngaan! Ngapon!